Nihubas na ang tubig. Sugdan na ni siya karon og kuan kanang bun. Kani diri nga humay na lapawan jud ni siya maayo. Nya luoy kaayo nang uban wala pa gani nakatunga. Adto na siya paingon gabi. Ibaha jud mig maayo diring dapita. Na kana dinha humayan na dinha na ngadto paingon na to na kuan didto pero atong unang mga adlaw puno gid ni wala gid ni siya makita nga humay. Dako kaayo diri ang tubig naa pa dito sa likod. Hikta na tanan. Oo. Uwa sa tubig layo ay kaysa nga tanan ang lanataran. Luoy kaayo ang payag gamay-gamay na lang gani iron nga tubig. Naluto ang lamisa sis? Pasirong na dili ra. Di ra. Kay manakop tag kuan kahoy. Apa sis ang kahoy May na lang kapalit tag bugas. Wa tay pamugas ani sobra si Bana na. Kato sis ba to dako man ha? Sigota. Ang manok sis nara? Tanan? Nagmakabok dili. Ay, isa na lang kabuk na bilin. Wala sila namatog sa kuan kanang ibabaw. Sa matog. Wala kasayang kaayo no. Pagkadako wala para ba ang kuanan sa tubig sis? Naputol-putol na nimo ni tanan din kahoy. Putol na. Kana dai kuan dili na madawat. Ang tapahan dito sis napay tubig wa na. Asa? Dito sa campsite ba? Wala na ang gamay na lang. Kani diri asis laom ni sis. Laom kay na ha. Asa man tong naay kuan katong naay dakong bakante. Mao na siya diha. Mao na di ang perting lawma. Laom kay. Kani mao man ni diri ang oo, gulayan. Wala kasayang. Ay maisis. Hala, kasayang sa mais. Ning salom sa kuan tubig. Wala ni mo nasang gidaan sis. Hala oy sayang nga oy. Na puso makita Grabe dako asis karon pa man ni na hitabo tong sukad pag-abot namo diri Grabe dinhi tong nagulayan ko wala pa man ni dinhi ay kuan. Diha ra man tong tubig katong dito ang nainalawon bitaw sis, mao ra man jud to ang mapuno. Wala naman diri ama tubig Hala ang tapahan sis abot di ay sis. Ay grabe na gid ay ning lawom magyud. Sa hindi nahabog mo ng tapahan unya na kuan pa mangyud, natubigan pa mangyud. Ang mga pakod ay nga atong kuanon din ha kuhaonon wala na. Agoy sayang nga. Wa na di tay makuhaan aning panggulay na princess jud kaayo diri abas ato Na tapahan kahabog anang tapahan pero naabot pa man gid sa tubig. Ang kay Mito ubo na lang. Hala karon pa ko sis, abi man ning lapara na diri nga pagka tubiga. Is man gikan ni tubiga nganong perti naman ning pagka kuan na. Ngo sukad pila naman ko katuig diri sobra naman napulo wala pa man ni sukad ingon ani karon pa man. Hala gabi naman ning dako ang tubiga uy. Hala kasayang sa mga tanom diri kanin diri dakitang hinlo diri ni tanom. Sayang nga kay isa nga tanan. Sao na lang wala nami mapaabot. Wala na mapaabot nga ma-harvest. Kabing tapahan. Wa ko magdawom sis sa tapahan sis. Nga mainga anak siya nga Laom kay. Hala gid. Sukad pud pagpuyo ninyo diri sis. Wala ni nga ani gid nga ingani kadako. Hala oy. Grabe gid ang tubiga ro no. Ilang ha tumala. Lubi ati. Yari pa tubig. Patay tong lubi. Hala ka oy. Ano man ni nga. Bis am ni gikan tubiga nganong karon pa man pud ni na ingon ani. Kabi ko kahabog anong tapahan na. Maglisod man gani tagkat-kat anak. Pero na kuan mo man gyud.
Ay katong sa kako pa kay ang tubig atong isang adlaw sis. Pwede gyud ang pagkakuan sis no. Ang buto ito. Lawa. O kay ang dito agani di mabaw-mabaw naman no. Oh. Na atong isa ka atong payag nimo. Grabe oh. Grabe yung dako sa tubig ba. Ang layo ay kay giabtan oh. Ani diri an ani na ani mga tanom diri an. Ang sayang ra kaayo. Nihubas na ang tubig. Sugdan na ni siya karon og kuan kanang